Dali na, come on. Come on everyone. Walay klase. Hala, nagkating classes. Hala. Uy. Dirita magtapok-tapok sa Seven Seas. Say message ninyo sa inyong pamilya daan. No, yo! Ay, sana! Muna to. Charla. Nya, matuta dito sa isa ka overlooking area dito, taas. Okay? Don't worry, we'll be there. Kapag ka mga pamilya, fun fact, kaning area daning nasa kilid sa castle, munang gitawag og moat. Spelling M-O-A-T. Pasabutan na muna siyang trench nga nag-separate sa castle og sa dani sa kilid og sa surrounding sa castle. Now you know. Lina, come on. Come on everyone. Gusto mo magsalbabida? Una-una na to ang katong riverside. So, ibilin ninyo sinila sa inyong mga cottages. Bawal ang pangit sa mga lifeguard. Bantog bantay. Bantog na gwapo mo no. So magkuha na may salbabida dito sir. Tagsa ba ni sir? Tagsa pa sir. Naro sila. Ayun na. Let's go. Hey, bantay. Hey. Where are we going? Monique, come on. Into the vlog. Come on. Say to the vlog. Say to the vlog. Oh my God. Oh, era kayo. Eh. Kauban na ang twins. Yun sa'yo na, si? Ugsi. Ugsi? Oo. Tita Monique. Walay klase. Hala, nagkating classes. Ang bataan naglagaan. Hala. Beb, okay na ka diya, Beb? Uy! Why? What did you do? What you do? What you do? Tara, tara. Let's go! Go! Ito na, muna luyo sa kuhaan. So, timanan ginin yung mga migs. Nga mga bata, dapat na yun ay mag-supervise nga mga adults, ha? Hindi na tayo paingon sa atong mga slides. Kabalo nga. Ang ngalan na yan ng river kay The Mighty Maui River. Wala mo kailan ni Maui? Si Maui ka na siya. Muna si Maui. Samoa na. Diba? Dili ka ni nga Maui ha. Dili na Maui ha. Katong Samoa na. Utong tutok na mga pamilya. Pag umanog paniod to mga migs, rules na to dani. Kanang atong mga garbage. Oh, in short, clay go. May mga basurahan diya sa kilid, na dito mga basurahan sa inyong mga mineral water nga mga bottles, na dito. Be responsible nga tourist dani ha. Mong mga taga Lagyo nga moani mo dani sa Cagayan de Oro tapos di mo disiplinado. Amo. So George. Ay. Cuman. Banana slide. Oh. Ha? Ay, why ka ba? Why ka ba? Ayaw na pagtanawa sir kay naay mga nurse na to na diha. Ay nga ni ang teknika na sir para di ka makulbaan. Uban lang gid mo sa imong asawa. Kay kung magkinaon sa at least dungan mo. To upat man to dito. So kamo mga senior upat magdungan mo. Ready na magkaka. Ready. Sa di mo ready. Kama wala ka ni mga nurse. Nurse balay. Nas daklin. Pero ako pwede yapon ko mouth-to-mouth. Amir, what can you say? Hi, ina hi. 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 Oh, hello. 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 Are you a kid or a dog? Hello. Wala nasa kwan. So ganina nadunggan ninyo ang
7, that means 20 minutes mag-wave ang pool. Oy, bantay mo kay na starfish. Naituyom. Mag-enjoy ba ang mga seniors dali? Mag-enjoy? Seniors. Enjoy na lang. What? Murag, piling batanon. Oh, manawagan sa inyo mga senior citizens nga classmates. Giawag ang tanan nga mga seniors. Brads nga mga seniors. Mga classmates nga dinhita. Enjoy life. Dinis resort. Pwede ba isa-isa? Dirita magtapok-tapok sa Seven Seas. Eagle Eats na yun, 66, 67, 65. Muna sila nga kung iawhag, mani din mi, kaya ron mag-enjoy. Yung mga Enjoy able ta, pa. kay Able. life is too short. Kailangan be happy. Muna yung ang Jolly Roger. Muna siyang kailangan ng kwan? Salbabida ang orange. Kana ang green. Kailangan tao salbabida ani sa orange. So dani din mo gawas. Let's go, babe. So naipatimbang di ani Brad. So dapat dili ka mulabaw og ha? Natay riptide, natay parachute o natay escape tunnel. Pero before ta magsugod dito, ibutang sa nato itong mga chinilas. Magpatimbang din ta. Bugat ra ba niya akong isa ka itlog? Kilo. Nangan mo yung packs na ibawan. Pila yun? Pila iya. Sabi na yung kamot siya, oh. Ito na ka, babe. Yehey! Mulay nakaapan dali sa kuan. Kaya ikaw ang mag-arsa sa imong salbabida. Troto! Oo, sila manggani oh. Umagay sila nadlo ko. It was at this moment he knew. Na ang parachute. Diyos ko Lord. Unsay message ninyo sa inyong pamilya daan? Okay, Monique, what can you say? Hi, ma'am. Go! Lagi. Ganyan na sila mga isog oh. Kitsa first time na ni. Ah, first time? Na magdugo ra ba na basta first time? Ba? So dapat hinahinayon lang. Tara babe. Kaya pikas. Bridget ang gabantay dani sa escape tunnel. Nakasirado tanan. Cross legs. Oh, cross legs, cross arms. Tumana na ninyo. So, escape tunnel because ngit-ngit manggod siya. Ngit-ngit. Na siya. Ang tawag ni ma'am? Parachute. Sige na. Dili ka? Yes, yes. Babe. Ahoy! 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 Oh! Oh! Adlok! Lot sa imong lobot. Ako na mga pamilya, ako na. Sa imong pangalan, Brad?
Si Bernard. Regards lang siya ni Bernie Bitok-Bitok na. Iyan ang idol si Bernie Bitok-Bitok. Apel na lang daw ko kaya ako may nada na eh. Dili na ko! Muna to! Char lang. Muna to! Nadamag mo na eh. Marninay ka. Hinay sa kay Mas stuck ka, Basin Rush Guard. Dapat, ang recommendation ni mo is kana mabukas o hoy! Ganahan ka, Ogmag! mag-keeping sir. Kanag yun! Akong ganahan mag-bikini! Stage sa front. Mayroon tag makakuan di ang piyak banzer ba? Makatukar. Lagi kadang dapat. Ina sunod. Si Bernie ug si Jam may akong ibawan. Si Maria Plingera wala pa niya ni. Idol din kasi. Ha? Ay pag idol dia kisan ta karon. Kaning tunnel. Pare-pareha ra gyapon sa green nga hinay-hinay gyapon. Pero kulba lang ni siya kay wa ka bulong muliko lang kag kalintian. Ni ang atong escape tunnel. Am I ready? Cross ang legs. Tapos here we go. Sige, bay. Ha? Mama! Mama! Asa mama?